Tulo ka managsuon ang nahilo sa kamuting kahoy ni atong Enero 5, 2016 sa lungsod sa Dumanhog. Ug usa niini patay. Sila si Noven Monteza, 6 anyos, Dexter Monteza, 2 anyos, ug Marilyn Monteza, 9 anyos, residente sa Barangay Balaypiti, lungsod sa Dumanhog. Nahilo sa pagkaong kamuting kahoy. Base sa investigasyon nga gibuhat ni Police Officer SPO1 Raimundo Sala, ang maong mga biktima kay nakakaunog kamuting kahoy ug nagiluto sa ilahang ginikanan eksaktong alas 5 sa hapon niadtong Enero 5, 2016. Sa pag-alas 9 sa gabi niini, nagmulo na kini sa kasakit sa ilahang tiyan ug wa madugay. Pasado alas 4 sa kadlawon pagka Enero 6, 2016, si Noven Monteza, usa sa mga biktima, mikalit og buwa ang baba ug gideklara nga nakabsan gayud sa iyang kinabuhi. Ug pasado alas 7 sa buntag sa maong adlaw, ang duha ka biktima nga si Dexter ug Marilyn Monteza gidala pagdali sa tambalanan. Sa pagkakaron, padayon gihapon ang gihimong investigasyon sa mga kapulisan o doktor kung unsa gayud ang nasagol sa pagkaon nga hinungdan sa ilang pagkahilo. Naguna og numero 1 sa iyay ka-75, DYRC, Radio Cebu, kini si Catherine Zandan, Senyucom Correspondent.